As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Human nato masaulog ang adlaw sa mahal nga Birhen Maria, atong padayon ay ampo pinaagi kaniya nga magpadayon ang kausaban sa kinabuhi sa katawhan gikan sa pagkamakasasala ngadto sa pagka-Diosnon ug ang kaayuhan usab sa mga masakiton. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig palit nato og mga slots hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kaayuhan sa ilang sakit sa lawas ug sa kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, among Amahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo, hatagi kami sa matuod nga kagawasan ug dad-a kami nganha sa langit nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Gidungog na nga may nakighilawas diha kaninyo og hilabihan kini kangilad nga bisan gani ang mga pagano wala makabuhat sa ingon. Kay gisuginlan ako nga may usa ka tawo nga nakigpuyo sa iyang ina-ina. Unya nagpagarbo hinuon kamo. Angay unta nga masubo kamo o papahawaon sa inyong pundok ang nakabuhat niini. Alang kanako, bisan tuod layo ako kaninyo, kauban gihapon ako ninyo diha sa Espiritu ug sa ngalan sa atong Ginoong Hesus, gihukman ko na ang naghimo niining mangilad nga butang, samara nga uban ako kaninyo. Sa inyong pagtigom, nakigtagbo ako kaninyo, diha sa Espiritu, pinaagi sa gahom sa atong Ginoong Hesus nga nakig-uban kanato. Itugyan kining tawhana kang Satanas aron laglagon ang iyang lawas ug ang iyang espiritu maluwas unya sa pagbalik sa Ginoo. Dili maayo nga kamo magpagarbo. Nasayod kamo sa giingon, ang gamayng patubo makapatubo sa tibuok minasa.
Kinahanglan nga inyong isalikway ang daang patubo sa sala aron maputli gayud kamo. Unya mahisama kamo sa bag-ong minasa nga walay patubo ingon sa akong nahibaw-an nga kamo mao gayud. Kay si Kristo ang nating karnero sa pangilin sa pagsaylo gikahalad na. Busa sa ulugon ta ang kumbira sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo nga mao ang patubo sa sala ug kalaw-ayan kundili sa pan nga walay patubo ang pan sa kaputli ug sa kamatuoran. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Unahi ako diha sa imong katarong Ginoo. Unahi ako diha sa imong katarong Ginoo. Kay ikaw, O Dios, dili malipay diha sa kadautan. Walay tawong dautan nga magpabilin diha kanimo. Dili unta mo barug ang mapahitasun diha sa imong atubangan. Gidumtan mo ang tanang nagabuhat ug dautan. Unahi ako diha sa imong katarong Ginoo. Gilaglag mo ang tanan nga nagasulti ug bakak, ang mamumuno ug ang limbungan, gikasilagan sa Ginoo. Unahi ako diha sa imong katarong Ginoo. Apan ang tanan nga nagadangop kanimo, maglipay unta ug magsadya sa kahangturan. Panalipdi sila aron ikaw mahimong kalipay, kanila nga nahigugma sa imong ngalan. Unahi ako diha sa imong katarong Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas.
Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa laing adlawng igpapahulay, misulod si Jesus sa usa ka sinagoga o nagtudlo didto. May usa ka tawo nga kuyos ang tuong kamot, pipila sa mga magtutudlo sa balaod og mga Pariseo nangitag igong katarungan aron ikasumbong nila si Jesus nga nagbuhat og kalapasan. Busa ilang gipanid-an pag-ayo kung manambal ba siya sa mga masakiton sa adlaw nga igpapahulay. Apan nahibaw-an ni Jesus ang ilang gihuna-huna og iyang giingnan ang tawo nga kuyos og kamot, tindog og dali ngari sa atubangan. Mitindog ang tawo og mibarog didto. Unya miingon si Jesus kanila, pangutanon ko kamo, unsa ba ang gitugot sa atong balaod nga mahimong buhato nato sa adlawng igpapahulay? Ang pagtabang ba o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay ba? Gilibot niya pagtan-aw silang tanan ug unya gisultihan niya ang tao, ituyod ang imong kamot. O gituyod sa tao ang iyang kamot og naayo kini. Apan napungot sila pag-ayo og nagsabot unsay ilang buhaton kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo ningon tang, unahi ako diha sa imong katarong Ginoo. Ganahan bata nga ang Ginoo mo'y muuna pagsubay sa katarong nya mosunod dayon ta. Kasagaran nato kita gi muuna nya ang Ginoo mo'y atong pasundon. Mao na nga ganahan kita maghimo og mga standards nga kanang atong kaugalingon unya ato dayong hangyoon ang Ginoo nga matuman ang atong standards. Sama anang magtukod kog akong kaugalingong balay. Ginoo in taon makatukod unta kog balay. Tarong ba na nga pangandoy? Yes, tarong kayo sa tawhanon nga sukdanan. Ginoo makapalit unta kog sakyanan. Tabangi in taon ko Ginoo nga makatigom kog kwarta aron makapalit kog sakyanan. Tarong ba na nga pangandoy? Yes, tarong yapon. Pero ang gustos Ginoo dili ingon ana. Muna sa ato diring unang pagbasa, si San Pablo miingon na kanang inyong gipagarbo sala na siya. Kay usahay magpagarbo man ta, nindot kay kog balay, nindot kay kog sakyanan, pero tanawa usa og wa ba kakasa sa imong pagpanindot. Sama ni ining gibuhat nila, nakighilawas ang usa ka lalaki sa iyang inaina. Bali sa nang inaina kanang mama sa iyang asawa. Ganahan mo ana nga ikaw liktor pagyud ka diri niya ang imong bana makighilawa sa imong mama. Ganahan mo? Oh, lain kayo. Matud pang San Pablo, bisan gani ang mga pagano wa magbuhat ana, samot na gyud mo nga mga Katoliko nya nagpagarbo ra ba mo imbis unta to masubo mo magbasol nagpagarbo. Kita bitaw karon kaning atong mga decisions kinabuhi labi na dinis atong nasod murag gakuan baga ga sukwahi ay sa makauna lag himog desisyon
Nya makahimo na ganig desisyon, gara kayo nga na-implementar gyud ang iyang gusto. Nya nigabot na sa laing administrasyon, katong iyang gusto, tumbaho na sad to sa desisyon na sad sa bagong administrasyon. Nya mao na siya, palit-palit lang. Lain na sa imo puli, tumbaho na sad. Bisan gani kitang dinisimbahan, kaming mga pari. Ang usa ka pari naguna mao ni ang gibuhat. Human sa termino magbinalhinay ang bagong pari nga niabot. Usbon na sad ning gihimo. Bisan kung tagdili pa ang usbon kay tarong pa kay istanan. Usbon gyud kay dili ni nako gusto. Gubon gyud bisan kung tagdili pa ang gubon kay nindot pa kaayo. Gubon gyud kay dili ni akong gusto. Sa ato sang pamilya, ang bana ug ang asawa magkatrukis pod ang mga desisyon nganuman kay ang gusto sa bana iyag yung ipatuman, ang gusto sa asawa iyag yung ipatuman. Ang resulta magsigig away. Mao na ang atong Ginoo nangutana, unsa may maayong buhaton, ang pagdaot ba sa kinabuhi o ang pag-ayo? Ang pag-ayo ba sa sakit o ang paghatag bag sakit? Unya kay ang mga tao nga na iyang gipangutana, ang mga leaders didto naa may kalagot niya, bisan pa ang gibuhat ni Kristo para sa kaayuhan sa tao nga nagkinahanglag kaayuhan sa matong kuyos o kamot, nasuko ang mga leaders katong mga Pariseo. Pero ang katong giayo ni Jesus, purting lipaya, purting panabi, purting lukso-luksos kalipay. So nagkaiyang kamot nagkuyos, natulid na, naayo siya siyang sakit. Pero ang mga tao nga dunay gusto nga ilang desisyon nga mao gisundon, sa tingin mo napungot sila pag-ayo og nagsabot unsay ilang buhaton kang Hesus. Og mauna ni ang duwa sa kalibutan na kitang mga nagsimba, kitang mga nagsunod ni Kristo, kinahanglan mo buhat kitag maayo para sa nanginahanglan. Dili ta mo buhat og maayo para suwa magkinahanglan. Tungod lang kay atong barkada, tungod lang kay ato siyang igsuon, tagaan gyud bisag wa magkinahanglan. Kadtong nanginahanglan mo'y atong tagaan. Muna dinis atong parokya, sige tag baligyag slots. Wala mo sa ko'y update karon, ugma na lang tingali. Nganong na maligya man tag slots? Kining SBF dag tukod sa tong kumbento, tungod kay kinahanglanon sa atong simbahan. Nya kamong ni apil ani og palit aning tag 500 pesos nga SBF dag, nakahimo sad mog maayong buhat at tubangas Ginoo. Kay di man nimo balik nato, dili man kita tanan makapuyo aning kumbento, di sa ta makagamit ani kitang tanan, pero maayo ni para sa tibuok parokya. Nya ato sa ning gibutangan ron og special slot kaning sitio para sa ni sa nahuman naman tong atong pagpanghatag og feeding ngadto sa elementary schools. Ang ato na sad kaning pagpanghatag og bugas karong buwan sa Oktubre atol sa pista sa atong segunda patron ni Mama Mary Santos nga Rosario. Manghatag ta og tag 5 kilo rice with noodles o sardinas ngadto sa mga labing minos mga 3,000 ka pamilya. Maayo ng buhata o bati? Maayo kayo. Nya mamalit mog slot o dili? Palit. Na. Unya, ini ka Nobyembre, kana sang atong sitio, kanang atong pagpanghimog balay,
Ako lang nang gigamit ang akong birthday nga 61 years old, kung makaabot pa ko ani karong November 24, para makamisure kung pila ka balay, 10 minos ang atong tukoron, mga 61 ka balay. Katong last year, 60 man to ka balay, nahimong 90 ang atong natukod. Karon 61, ambot pila kay atong maabot ani. Kini mga buhata, dili man kay ninindot paminaon, labi na gid sa akong side, kay wabi ako'y akong balay. Ako mismo ba, ako'y balay personal. Huwag mo retire ko or masakit ko, maghuwat lang ko asa ko ibutang, suo ka, kaya wag man ko maghimog akong balay. Niya, manghimog kog laing mga balay. Mura biyag makaingon ko, unfair man pero sama ni Kristo, gihimo niya nga nindot ang atong kinabuhi, bisan siya mo'y gibitay sa cross. Pasabot, okay ra gyud mag-antos ta, basta kita mo'y manghatag. Kamusang mamalit og slots, mag-antos tingali mo nga, makaingon ka, may pagwato na ako gipalit da. Kay, wa naman ako ikapalit anig bugas karon, wa naman ako ikapalit og sapatos or uniform sa akong estudyante. Kana, usahay masakitan ta, tungod kay ato nang nahatag sa panginahanglan sa atong katilingban. Pero ayaw kabalaka, ang Ginoo mao'y muhatag nato og mas daghan pa. Og mao na nga moingon ta, unahi ako diha sa imong katarong Ginoo. Kay kung mosunod tas katarong sa Ginoo, iya sadtang punon sa daghan kayong mga grasya. Nga naman, kay siya may tuburan sa tanan. Manindog ta. Mga igsoon, sa dakong pagtuo, ato karong ipadayag ang atong panginahanglan ngadto sa Ginoo, pinaagi sa atong pag-ingon, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan sa kanunay mabag-o ug mahinluan pinaagi sa mga pulong sa ebanghelyo ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga sila nga anaa sa pangagamhanan, magiyahan sa kinaadman sa higayon, nga muhimo silag mga desisyon, ug sa mga butang nga kinahanglang hatagan ug unang pagtagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang atong pagsimba magsalamin sa atong kamatinud-anon ug sa atong pagsalig sa mapaubsanong pag-alagad sa Dios ug sa isig katawo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga dad-an natong paglaom ang mga nawad-an na niini ug kahupayan ang mga nagmasakiton, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga matuuhong nangamatay, mupahulay kauban sa Dios didto sa iyang gingharian, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Langit nun og mahigugmaong Amahan, dungga ang among mga pagampo, kay amo kining gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom akong kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasing. Nawata kining akong gihalad, Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tukapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, sa kalinaw o gugma, himua kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaaw sad kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan,
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namun nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo kawi mong giharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit ang kalan-on namo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinulualuwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos.
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Come, children, now and hear me. If you see long life, just keep your lips from wickedness and lies. Do good and turn from evil, seek peace instead of strife. Love righteousness and God will hear your cry. And let's exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong o imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon o sa kinabuhi. Magpaambit unta kanamo kininggasa sa imong anak sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kaayuhan, divine healing. Nya mahitabo ra ni kung kita mismo maghimo gyud sad og mga maayong buhat
alang sa atong isigkatao, dili lang para sa atong kaugalingon. Usa na ni aning maing buhat maong pagpadayon natong pamalit og mga slots. So, nautunta nga mo palit ta padayon og slots. Kada semana palitag usa ka SBF dag o daghan-daghano nato ang CTUMM kay tag 100 raman pesos. Naot paunta. Ang Ginoo manaa kadinyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daykon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon.